The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. 3 John chapter 2. Jesus said to him, if you can believe, all things are possible to him who believes. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help my unbelief. Mark 9:23-24. When Jesus came into the ruler's house and saw the flute players and the noisy crowd wailing, he said to them, make room, for the girl is not dead, but sleeping. And they ridiculed him. But when the crowd was put aside, he went in and took her by the hand, and the girl arose. And the report of this went out into all that land. Matthew 9:23-26. Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. 1 Peter 2:24. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Isaiah 53:5. My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Proverbs 4:20-22. Sa dili pa kita magapadayon sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan ang atong pagsusi sa itong kaugalingon as our procedure. Ingnon ta murag SOP na kini nato sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan ang atong susi kung na pa kita mga sala nga atong gitiner diha sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong buhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. They become barriers sa atong pagtuon. Busa gamito nato ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So manimubuhata ka na, andam na sa ikaw. Kaya ikaw mapuna naman pod sa Espiritu Santo. Alang kanimo higalang nga wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi, gidapit ka, giawhag ka sa paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton, free will, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. The most important decision, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. That is the only means of salvation. Faith alone
in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, mag-andam tas itong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan sa imong pagdala na usab ka namo nining napita karon. Aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa kinabuhi nga imong pangilugwayan. Nagaginawa pa kami, askil pa nga mong panglawas, o gana pa kami kalantip sa among pangunauna. Kining tanan gumikan lang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong grasya. Salamat o Diyos. Niining among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga suki o atong mga subscribers nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nining moong ministry. So welcome once again. O kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo. Once again, aniya kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the real keys of success in life. Ang tinuod matuod gyud nga mga yawi nga ato magamit alang sa atong kalampusan sa kinabuhi. Og ato namang gihisgutan ang mga real keys nga atong gihisgutan sa taon-taon na. Okay? Atong labason sa atong pangunahuna kining kay daghan man kining mga real keys of success in life. In fact, dinhi sa atong listahan dinhi adunay mga 19 keys, real keys of success in life. Okay? O ganiya pa man kita sa ikaduha. Diba? Niya pa kita si kaduha nga lakang kanang dili kay lakang kundi ikaduha nga yawi. Kaya ito namang inon lang kini nga yawi. This is the key. These are the keys of success in life. So ang nag-una nini, ako kang giingon nga ang real keys of success in life dili pinagi sa mga lakang gi sugyot sa bisag unsang secular nga mga basahon sa mapananglit kini popular man how to win friends and influence people, which I hope murag tingali mong nabasa ka na. Now, actually, these are not the real keys of success in life. Dili. Ang nag-una gyud niini, okay? Review man eh. We have to get saved by faith in Christ alone. Nga kita magpaluwas. Pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Luwason gikan sa unsa. Gikan sa atong kahimtang nga lagi napanunod nato ang mga pagsupil nila sa atong unang ginikanan nga si Adan ug si Iba. Adan ug si Iba naman sila, human sila malaglag. So, kay katong ilang gibuhat, agi kato disobedience sa mando sa Dios nga dili sila pakanon lagi ni adtong bungas kahoy, katong kahoy mao toy pag-ila sa mayog sa dautan, the tree of the knowledge of good and evil. So gipapili sila. Mukaon ba sila o dili? Ug naay consequence, naay resulta sa matag himo nilang desisyon. Kung mukaon sila, mao kini ang may tabo. Kung di sila mukaon, mao kani ang may tabo. Apan mikaon man gyud sila,
they use their negative part of their volition. Negatibo man sila. So, wa sila maka-obey, wa sila makasunod, makatuman sa mando sa Diyos nga dili pagkaon niya itong mga bunga niya itong kahoy sa pag-ilas mayog dautan. So, mo karon naputol ang relasyon sa tao. In general, tanang mga katawan sa tibuok kalibutan, naputol ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. His relationship has been kanang broken. So, hingpit ng pagkamulag sa tao. So, karon igihan mga itong ginikanan, gikan sa paraiso. O gani, dihay ispadang nagliyok-liyok, tuyok-tuyok, na dili na sila makasod kayo diyan to kay gidid-an na sila. Umikan kay they don't belong anymore to the Garden of Eden apan tungod sa grasya sa Dios, tanawa ang lihok sa Dios. God's policy is grace. Mao na nga pahimutang siya og plano nga ang tao mahibalik ngadto kaniya. Grasya pinaagi sa pagpadala siya ang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo dinhi ining labyan kagamay planeta. So, ninanaog si Ginoong Hesukristo dinhi, nagpagkatao siya, and the Word was made flesh and dwelt among us. O ato na lang ng langkubon nga pagka saysay nimo nga mao kanto siya ang manluluwas nga gipadasa Dios nga Amahan manluluwas. So karon mao kini ang grasya sa kaluwasan gitanyag sa Dios, pinagi siyang bugtong anak nga namatay dito sa krus og gilukat kita pinagi sa mahal nga dugo ni Ginoong Kristo, precious blood of Christ. Nga yang giula aron kita mahibalik ma-reconcile ngadto sa Dios. So mao na nga. That is the first step. The first real key of success in life. Nga magpaluwas ka pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Acts 16:31. Mao na ang una. So once nga na luwas ka na, o mao katong gi-saysay kanimo nga unsay nagpangitabo nimo, ikaw gipunit sa Espiritu Santo, dungan ka ni, gipunit ka o hiusa ka, gidugtong ka ngadto kang Ginoong Hesukristo hangtod di na namatangtang. That is eternal, forever na kana. Okay. So, mao ka nang nahitabo kanimo niya itong pagdawat kanimo Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Ikaw nahimong anak sa Dios, nahimo ka ng sakop sa harian ng panimalay sa Dios. Ikaw na tao na pag-usab, you are born again. Ikaw gisuluban sa pagkamatarong sa Dios. Namatarong ka na, dili ka na hinukman. Unsa pa? Ang imongan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out, and you are sealed by God the Holy Spirit eternally. Gitimrihan ka. O unsa pa? Ikaw, anak na sa Dios, o ikaw nahimo ng taga langit. Gibalhin ang imong panahon dinhi sa kalibutan ngadto na sa eternidad. Nga kana nga nagpaila, nga kalifikado ka na, nga muuban ka na sa Dios hangtod sa kahangturan dito sa eternidad. Nga wa nay paghuman. Eternity, God. So, mao kana ang una nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. So, I hope masilsil na gyud nimo, ha? Okay? That is the first key of success in life.
get saved by faith alone in Christ alone. O ang ikaduha, mao na kining 2 Peter 3:18 nga mando sa pulong sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pagtubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Now, unsaon pagpatubo? Of course, ang patubuon mo nga atong kalag. Kay kining atong kalag, wa may laing kanuno niini. Ang pulong sa Dios man. Unsa may gisulti sa Mateo 4:4 ug sa Deuteronomy 8:3. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Na, mao ni kalanon sa atong kalag. So, pagpakaon sa atong kalag niini, mutubo ang atong kalag. O doon na may tulo ka level of spiritual growth. Baby believer, mao ni una. Adolescent believer, mao ikaduha. O spiritually mature believer, ikatulo. Okay? So baby believer, adolescent believer, mature believer. Tulo ang atong agian nga kanang ang sa spiritual growth. So, mo kini ang mando sa Dios. Patubuon ta sa iyang pulong. Now, of course, the number one scale of values should be alang ka na itong mga magtotoo ang pulong sa Dios. Gusto? Now, it is a matter of choice. Buot kang mutubo, mao ka na ang consequence. Now, every believer has volition. Gusto? Matag Kristohanon ana ay kaugalingong kaubuton. He may want to grow spiritually or he may not. Okay? Iyang kapilian ka na. That's his option. Now, he may want to get plugged into doctrine and eventually reach spiritual maturity. Or, di niya panubalingon. He just ignore doctrine and get miserable. Mao man ni resulta. Because he reaches reversionism. Sa ato pa, imbis siya mag-aabante sa iyang espirituhan o kinabuhi, nag-atras naman noon. Kaya nga naman, wa man siya mo kanang manumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wa man siya gana. Wa man siya gugma, way tinguha nga mo tubo, wa siya kanang ikagahin nga panahon, he has no time, wa siya kanang kaikag nga magasunod sa mando sa Dios, wala. Wa gyud, wa siya gana, wa gusto, wa siya panahon. Mo na nga kun imong dapiton lagi na tambong o Bible study sa maninikaron na to. Itong gihimo. Mudayon na siyang tubag, busy ko. Huwag ko'y panahon na na. Kamora lang. You see? Kana nagpasambot, nga wa siya gana. Gusto? Now actually, na ay prinsipyo nini. What your attitude towards the study of the Word of God or towards the Word of God is actually your attitude towards God. Kasabot ka? Unsa manggaling ang imong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios, mao na'y tinuod nimong pagtagad ngadto sa Dios. Kaya di man lagi nimo mabuwag ang Diyos ug ang iyang pulong. They are one and the same. Mao bitaw nang giingon sa kadaghanan nga useless the one without the other. You see? Now,
na ay gisulti o panultihon nga. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. You see? Tinood. So, man kay kanang kainit, kaikag sa pagtubo sa pulo sa pagsunod nining mando sa Dios. Unsa to iyang mando? 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Naon sa man pagtubo nga man ka magagahin og panahon sa pagtuon sa pulo sa Dios. Wa man kay gana lagi. You see, it's a matter of choice. Manigingon na to. Og ato bitong gituki nimo kagapon may tungod niya ning yatagan ka na ko kanang patinawan ka bahin ining pagka-reversionista. Kining pulong reversionism in English ni gikan ni sa root word nga reverse. O kamo mga kamaumo manihog mga sakyanan, ibaw na mo kung sabot pasabot ni reverse. Mo reverse mo atras. You see? So mo na itong gigamit din ng pulong reversionism nga actually god ang sagad kong gigamit nga pulong sa mga evangelical churches. Ibaw ka kung sa ilang pulong gigamit nini. Backsliding. Diba? Nakahibag ka bag kanang punga nga backsliding. Mo na ilang gigamit kasagaran sa mga evangelical churches. Okay? Apa na nga to, doctrinal man nga to, it's reversionism. O ako kang gihatagan, niyatong 8 ka mga ignonta mga stages. There are 8 stages of reversionism. At tulaning lakbitan, reaction distraction, frantic search for happiness, operation boomerang, emotional revolt of the soul, locked in negative volition, blackout of the soul, scar tissue of the soul, and reverse process reversionism. Now, mo na. Okay. Kung maghisgot ganito og reversionism, kini mo nagiingon nga reversionism maligns God in several ways. Hatag og kasamok in several ways. Kay nagasalikway kini sa iyang pagkaon sa kalag ang doktrina, Bible doctrine, o iyang kanang balibaran salikway ang mga panalangin sa Dios. It rejects Bible doctrine, which is the food for the soul, and it refuses His blessings. Ang atong isgutan kining reversionism. Now, ang Dios ana ay gigahin alang sa matag magtotoo. Wa ni exception, without exception. Ang daghan dili masukod, dili matandi nimo mga panalangin. God has for every believer, without exception, immeasurable, incomparable blessings. Og dugang pagyanana, He desires to pour them out unrestrainedly. Why pugong-pugong. Mauniting uha sa Dios. Mubo-bo sa mga panalangin. Sa ito'y description, dili matugkad, dili ikatandi ng mga panalangin. Apan, niya may apan. Dili man siya makabubo ni ining mga panalangin. Hangtod nga magtutuo, makaangkon na sa katakos sa pagdawat nila. You see, God cannot pour these blessings to the believer unless that believer possesses the capacity to receive them. Kasabot ka? Mao ning atong kanang
malmal atong gibat-bat atong gipahinumdom kanimo nga masilsil gyud si mong alimpatakan nga ang Dios dili makabubo sa iyang mga panalangin kanatong mga magtotoo hangtod lagi kita makaangkon niya ng katakos nga makadawat na nila. O unsa man ni katakos? Mao ni ang kinatumyan na ng ang kinatasan ni atong gisgutan di padugay ang spiritual growth level ang kanang ang sa pagtubo. Ako ang giingnan nga maguna ang pagkabata nga sunod pagkahingkod sunod ang imo nang pagkahamtong kasabot ka. So mao na labihan kadaghang mga panalangin nga giandam sa Dios. Paano sa man nato pagdawat? Kundi ta makakamot niya ng capacity to receive them. No. Kaya alang sa imong kasarang, by the way. Binimo. Ang imong pagsalikway o ang imong way pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Diyos, kini makaguba. It destroys the whole package. Now, kay ang labing tinuod, ang usa ka magtotoo nga ana sa pagka-liberasyonista is blasphemous. Unsa may binisayang blasphemous? Pagpasipala. Kasabot ka? Mao na nga, in effect, ang maong magtotoo mo yun, dili ko Diyos na ng mga panalangin. Dili ko gusto anang mga kanang mga kaayuhan, dili ko gusto sa pagka malampuson o pagka kanang mauswagon, di ko. I don't want my right man or right woman, dili ko. I don't want a glorious social life. Mauragod na, eventually. In effect, I don't want a life with meaning, purpose, and with definition. I don't want spiritual power. So, ayaw na lang ko disturbuha. Do not interfere in my life. I will do it my way. My way, a miserable, lousy way. Mauragod na, in effect, imong giingnan ang Dios niya na. Imong manggibalibaran. Actually, nahinomdom ka ba? Review po ni. There are two ways that a believer could choose from. Makapili siya sa duha. A believer has two choices. Either live and learn, kanapaginas tao, or learn and live. Kasabot ba ka? Nakahinomdom ka ba dito? Nini? Live and learn or learn and live. Live and learn. Pag kinabuhi una. And then, katuni later on. Paagi na sa tao. Ang panang paagi sa Diyos, opposite. Katuni una pagka mo kinabuhi niya na. Mo na paagi sa Diyos. So karon na magkikaubuton, pili. Ano siya may mong pilion? Live and learn or learn and live? Live and learn, paagi na sa tao. Di yun ang salir. Apa nangyaya sa Diyos, learn and live. Kat-uni una, mo ni nga itong ibuhat. Nagakat-on pata. Nagakat-on, kung humanan ito makatuni, masabti, atong dawaton, tuuhan, aron kini magaling sa Espiritu Santo. So God, the Holy Spirit, can metabolize those doctrines that we have learned. Onya, atong gamiton, atong kinabuhion. Kasabot ka? So we have to learn first and then live with it. Dili katong usa nga mo kinabuhi una ta and then unya na ato katuni. Now, okay.
kinsa may dili gusto magmalipayon. Tanan diling normal nga tao buot nga magmalipayon sa kinabuhi. Gusto? Actually, there are two ways that a believer could choose from. Ano na, correction. Di katubantong atong isugutan, di padugay nga live and learn, o learn and live. Now, everyone wants to be happy. Gusto? But we must face the issue. By what means will you seek that happiness? Unsa may paagi nga imong kanang panghitaon kanang maong matang sa kalipay. Now, of course, pinaagi sa iya sa Dios. Kini nga itong, by the way, ato ra ning ipaklaro nimo. Kini nga itong gibuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Nagakaton kita. Nagakaton sa huna-huna sa Dios. Paagi sa Dios. Mga kalaki sa Dios. Ang ihaha sa Dios, why dili ikatandi kaysa ato ang mga katawan. Man's way to solve problems in life is lousy. It will always fail. In fact, gabarog kita sa prinsipyo nga only God's solution is the real, genuine solution. Man's solution is no solution. Sabta na, prinsipyo na sa pulong sa Dios. Man's way or man's solution to problems is no solution. Ngano mang no solution man? Kaya mapakyas man yun. Mapinakyason man yun kitang mga tao. You see? Kinsa magoy hingpit na to, no ba? This is perfect. Mao na nga daghan tag mga flaws, mga kanang mga sani limitations, doon natin mga kaapiki. See? So watay mahimo, di ta makasulbad sa atong suliran. Ang Diyos ra. Only God's solution is the real, genuine solution. Mao na nga itong gisingit ning maong prinsipyo kay tinuod man yun nga ang isyu nga itong atubang is kung buot kitang magmadinaugon, malampuson sa itong kinabuhi o magmalipayon, mo kini nga itong gipangtunan kining mga kabubuton o kanang paagi sa Dios. Huwag makalubig. Paminaw, huwag makalupig sa mga paagi sa Dios. Wala. Huwag makalupig sa mga paagi o sa mga panghuna-huna. Unsa man ang bersikulo diha, Isaiah 55:8 and 9. Abrihin na imong Biblia. Kung buot kang matinawan gyud niya na. Kay basig nagduha-duha pag-asa manguna makiti na sa Isaias 55:8 ug 9. O sa magisulti diyan. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. 1 Corinthians 2:16 po, sumpay gyapon na. Doon sa may gisulti diha. Kinsa may patinaw ka nato, instruct ka nato. But we have the mind of Christ. Naatay mga huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Kini nga itong ipangtunan nga mga pulong sa Diyos, mo ni huna-huna ni Kristo. Huna-huna sa Diyos ni. Just imagine na itong itunan ni. Og ang Diyos, buot nga ka na nga iyang pangunahuna, musod ni sa atong pangunahuna. Musod sa atong utok, brain. Musod niya sa atong mentality. In the frontal lobe of the mentality of our soul. Mabita ng pulong sa Diyos nagmando nga
saturate your mind with my word. Saturate. Ang sabot pasabot. Kanang lukpa. Kanang imong pangunahon sa akong mga pangunahon na akong mga pagi. Mauna. Ang siya may resulta. Na mauna. Kung mahimo kang mga desisyon sa kinabuhi, kanang desisyon na sakto yun, husto. Mga maayo. Di yung kang kanang himog sayop, dautan, o mga desisyon. You see? So, in other words, ang Diyos, buot nga ikaw, you become a good decision maker. Gusto? No, di ba kagustuhan na? Nga, hapit tanang panahon nga ikaw mo himog desisyon, kanang desisyon na natakdo yun, nasibo, na kanang inunta, in sync, in cadence, sa pangunahuna sa Diyos. Kaya iya man ang hunahuna ang imong gigamit. Nakasabot ka ba? Now, okay. Sa laing bahin, ang atong tumong, ingon nga mga magtutuo, mao katong spiritual maturity. Ito? Ang laing nga ni super grace. Okay? So, ang dalan ganito ni ining maong kanang kahimtanga, super grace. O ultra super grace. Kining ultra labaw pagod sa super grace. Kay super grace raman na panang ultra super grace. Kini, by the way, si Apostol Pablo nagkakabot nining ultra super grace. So, kini ang atong tumong. This is our objective in our spiritual life. The road to super grace and ultra super grace via the daily function sa gitawag o gap grace apparatus for perception. Unsa man ni? Atong binisayo ni grasya kining mga kanang kahimanan sa pagpanabot. Grace apparatus for perception. O kining gap grace apparatus for perception. Iyahaning pagi sa Dios, ha? Iyahani. O the path of reverse priorities, seeking happiness and success apart from Bible doctrine, pagi man na sa tao. Nagkasabot ka? Di man na pagi sa Dios. Nagkakuha ka ba? Ang path of reverse priorities, reverse man, bali. Seeking happiness and success, gawas. Nahigawas apart from Bible doctrine. Paagi na sa tao. So, itong iyong prinsipyo. Man's solution is no solution. Only God's solution is the real, genuine solution. So, gamita ka na yung kaunguton. Use your volition. Now, perhaps you never realized that you have blasphemed God. Imong pasipadaan ang Diyos. Pinagi sa imong giingon nga obdurate self-indulgent lifestyle. Kanimong pagkatiga pagkagahi o kanang imong mapatuyangon nga batasan, self-indulgent lifestyle, mga uso. Huwag kakamong ko niya na, ano? Imong pasipadan ng Diyos, pinagi niya na. Huwag yung ka makasabot nga ang Diyos. He possesses phenomenal capacity for giving paghatag, and that He has been waiting possibly for years. Naghuwat lang yun ang Diyos. Tingali sa mga katuigan to shower blessings in your direction. Iyan na kuning giandam sa kaniya itong wapangtanan. In eternity past, giandam na ni mga panalangin nga dili matugkad, dili kanang di na nimo ma-describe, di nimo mahulagway. Kining mga panalangin
Giandam na sa Diyos. He's just tapping his foot. When He will pour His blessings on your direction. Now, it is His character to give. God is in the business of giving. It is His character to give. Og siya muhatag nini on a grace basis. Grasyang paagi. Mao niya ang basihan niya. Na kung imong balibaran ng iyang grasya, wa siya ay alternative lain kundi disiplinahon ka. Sabtag yun na. O man mo, dawatay mo mangi sa likway. So from the moment you are born again, ito yung gayon nga na tao ka pag-usap, you must make repeated decisions. Repeated decisions to accept God's offer of fantastic happiness. Ganda mo ng Diyos. Yan ang mabulukon. Fantastic. Mga balay Visayan. Nga mga kalipayon, mga kalipay. Or you will wind up in the disgrace column and go out under sa gitawag na to sin unto death. Kaya disiplinahon malagita sa Diyos. Di ba naman unsa tong tulo ka hugna po sa disiplina nga ipahamtang sa Diyos kanato kay mga anak man taniya. So disiplinahon ta kung kanang mutipas ta o mahiwi ang atong pagkinabuhi. Wa ta mo subay siyang plano. Sa diha nga kita mahi kaning tipas sa lahi nga plano. Tuman taga atong plano. Naghimo taga atong plano, inay ang plano sa Dios, then unsa mo kanang mahiagom kita ining tulo ka hugna sa pagpantun sa Dios kanato. Ang nag-una niini pagbadlong inun ta warning ang ta Dios, knocking discipline mo, tuktok ang Dios, anak balik anak, di na mo imong dapit nga angay. Ano imong pagpakasala, di na mo husto. Balik. Apan mo amang ka manong baling. O man mo tagda. Ang kanang pagbanlong sa Dios nga knocking. Karon, wagi na kasi kaduha. Unsa may sunod? Sunod nga ang mao na tong intensive. Murag mo bugat na kantong maong disiplina tingali. Ibutang na ito gihimplo. Kanang musakit-sakit imong tiyan tingali mo. Inglo na ito gihimplo lang na. That is just an example. Wa man ka manong baling gihapon. Wa man ka mo sugid sa imong mga salang na buhat. Anto na kasi kaduhang intensive na. Bugat-bugat na. Saman. Samay. Ato ihimplo nini bugat-bugat na. At tingali, pag adto ni mo sa doktor, magpahiling ka sa doktor, mayong doktor. Uy, naamang kay ulcer. O intensive do. Wa magyapong ka manumbaling, wa magyapong ka mo sugid ngadto sa Dios, o patuyang malang gyapong ka sa imong pagka-reversionista na. Okay? So karon kay wa man gyud gihapon ka anton si kato nga ang now wa ko magadlok nimo niini apan nanas pulong sa Dios ra ba. Mga prinsipyo niya atong gikuha nga ikatulo mao nagyud na ng maximum discipline. Unsa man ibut pa sa maximum mo ni kanang because you have already wound up in the disgrace column, so you go out under the gitawag og sin unto death. Kwaon na lang ka sa Dios. Na doctrinal nga magtutudlo nagaingon nga kay wa man kay post na
you are useless na sa tubangan sa Dios, then kuhaon ka na lang sa Dios sa dili pa imong panahon. Physical death, kuhaon na ka sa sin unto death. Mao na the wrong way to die for a believer. Okay? Sin unto death. Sala nga makamatay. Kuhaon na lang ka. Murabag, ang Doctrinal lagi itong pastor yun, laksiun. Laksiun ka na, gikan ng kalibutan na. Pantot ka sa langit, of course, kaya you are a believer. May question yan. Apan, minus sa imong inheritance. Ang imong mga escrow blessings, wala. Nahimo lang ng memorial, handumanan na lang na sila. Sige kag kanang mahay na dito. So sayang dito ako patong gipahimuslan. You see? Now, ang mga reversionista, by the way, paminaw, reversionists are losers all the way. Losers in life. Now, opposite kini sa atong title ni nga atong isgutan nga real keys of success in life. Di man ka successful. Loser ka man. Now, reversionism and evil are sinister blocks. Makaguba kini sila dautan bambag. Sinister blocks in the path of tactical victory in the Christian life. You see? Doon na rabtay duha ka mga victories nga itong agian. Tactical o unsa man itong usa. Tactical victory. Ato ning hisgutan later. Yet, there is no excuse for any believer not to be a winner. Wa, yun tay. Ika pangulipas, wa tay, ika balibad. Nganong wa ka himong mananaog sa kinabuhi. There is no excuse for any believer not to be a winner or to live daily in the sphere of super grace or ultra super grace. Now, God is glorified by winners. Mahimaya ang Diyos. Maghimaya ang Diyos sa iyang pagka-Diyos. God, only God can glorify God. Di man yun ang prinsipyo ha. Dili kita ang makahimaya sa Diyos. Only God can glorify God. Now, kano sa mga kanang matuman? Sa diha nga ikaw nga magtotoo o kita ang mga magtotoo, magkakabuot niya ng atong common goal, objective, which is spiritual maturity. The capacity stage. Sa diha magkakabuotan niya na, anha, mahimaya ang Diyos sa Diyos. Murag, galisod ka pagsabot niya na. Only God can glorify God. So diha nga, ikaw nakakabot sa paghamtong na, qualified ka na, you have the capacity to receive God's blessings, then diha, mahimaya ang Diyos sa Diyos. Now, og mao ginaang kanang tinguha sa Diyos for every believer to be in this echelon. Ining maong ang ining dapita. Mao na ang kabubuton sa Diyos. Ato ni padayon ugma. Man to diin kita mo huno og atong ipadayon ni ugma ayo si piyat sa pagsubay o pagsunod ni ini. Kanya pa'y daghang mga punto nga itong pagatukion bahin ni ini. Hinaot nga nasabdan ni mo katong gipanghisgutan pinagi sa pagtudlo ka nato, pagpasabot, pagpatinaw ka nato sa Diyos Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Ning matamos nga higayon sa among pagpagimbitay sa among mga pulong. Hinaot nga kini nga among gipanghisgutan, masilsil namo sa mga limpatakan
sa among kalag aron kini among magamit gayud sa among pagkinabuhi sa espirituhanong panginabuhi subay sa imong plano. Salamat sa among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.